Aduna na gayud dialysis center ang probinsya sa Sugbo ug adto kini ibutang sa lungsod sa Balamban aron masayon ug mas accessible na alang sa mga taga-probinsya ang pagpadialysis. Ilabi na kadtong mga taga Midwest nga bahin sa Sugbo nga mga renal patients. Dili na sila kinahanglan nga mobiyahe papadungan sa syudad kay butangan na og dialysis machine ang Balamban Provincial Hospital. Ang maong dialysis machine magikan sa dialysis center sa SMC side ug ibalhin na kini ngadto sa lungsod sa Balamban. Ang maong mga hemodialysis units gihatag sa Department of Health Facilities Enhancement Program Management Office kun DOH-HFEP tungod sa hangyo kaniadto ni Gobernador Gwendolyn Garcia nga makabaton og dugang nga dialysis center dinhi sa Sugbo tungod sa iyang kabalaka nga matakbuyan sa COVID-19 ang mga residente nga magpadialysis sa mga ospital. Ang DOH mihatag og 15 nga mga dialysis machines nga didto gibutang sa SMC side apan napupos na ang kontrata sa libre nga paggamit sa maong lugar. Hinungdan nga iapod-apod na kini sa mga local government units. Napulo niini ka mga dialysis machines ibutang sa probinsya sa Sugbo aron magamit sa mga provincial hospitals niini. From the SMC side katong dialysis nga center didto matransfer to nato dito sa Balamban. So soon doon na natay dialysis center ngadto sa provincial hospital nato sa Balamban. And we intend to replicate that in the other provincial hospitals. Sa nasayran, gianunsyo sa gobernador nga magtukod og bag-ong government center sa lungsod sa Balamban isip kaparte sa iyang programa nga Balik Probinsya o Enhanced Countryside Development. Usa sa mga benepisyo niini mao nga mukatag ang kalambuan ngadto sa kalungsuran ug mulambo usab ang ekonomiya. In order to really give meaning to Balik Probinsya, we are transferring the government center out of Cebu City to Balamban. This will be in order to, first of all, decongest the city of Cebu. Nakita nato traffic ning kay nga tanan dinhi. Kay ang kadaghanan niya tanan diri gikan sa probinsya niya nga mga trabaho. Let us spread the development. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.